Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini usab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, mo'y makiguban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, amo sa padayon nga gitudlo diha kaninyo, mga kamatuoran nga mga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, o kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supako ng Biblia. O kinatong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi sa Sibihan sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City, matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan. Live usab kita sa Facebook o makita usab kita sa Parasat Cable TV sa TV5. O ang programa sa PBC nga mga langitong lamdag sa kinabuhi makita usab kini sa YouTube dinhi ning maong Sibihan. O dinhi usab nining Sibihan sa RP Index Kidi dipulog mga kaigsunan babati usab ang atong programa alas 6 kadto sa alas 7 ang tagnas kagabion matag adlaw nga Domingo. Live usab gyapon sa Facebook mga kaigsunan ang atong programa. O matag adlaw kini nga Domingo inyo kini masud-ong ug makita dinhi ning maong Sibihan. Dinhi usab sa RP Index dia dipulog babati usab ang atong programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na kini sa 23 ka mga radio station, Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLA, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang taknas kahaponon or kautuhon. Dinhi sa Toledo, Cebu City sa DYHR, alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon. Dinhi sa Butong, Pinamungan, Cebu sa DYRR, radyo natin, alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio, alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kabuntagon ug basubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabion matag adlaw Domingo. Og dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagnas kautuhon matag adlaw Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Power Radio Valencia, alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa Aremindix Imbi, alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kahaponon mabati usab dinhi sa IFM station sa Valencia City. Dinhi sa Manolo Fortes Bukidnon sa Radyo Natin, alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabiyon matag adlaw Domingo Manolo Fortes Bukidnon. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon. Dinis Pagadian City sa Arimin Dixpier Pagadian launa ngadto sa launa imedya ang tagnas kahaponon. Og dinis sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinis Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinis sa DXRI Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon. Dinis sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon matag adlaw Domingo. Datong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa numero sa Globe 0917 811-8882. Ang among mga pagpangamusta sa mga kaigsunan nga niya sa United States of America, nagasundong sila kanato live via Facebook mga kaigsunan. Dinhi sa Blackport, New York, New York City, United States of America ni Sister TC Kulihat, Sister Lily Peterson Kulihat, og dinhi usab sa Oklahoma, United States of America ni Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham ug uban sa imong pamilya. Dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Reberdelita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias. Nagasudong sila kanamo or kanato via Facebook Live from United States of America.
Brother Ambrosio Birano and family, atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Mangalos, o gingon man sa mga kaigsunan nga sulod sa PBCM compound, labi na sa kaubang ministro Brother Hermoines Magarayo, atong igsoon dinis Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Idkila, ato sab nga gipangumusta ang mga higala nato nga mga salesman nila ni Brother Richard Sandigan ug sa imong pamilya, Brother GC Torres ug sa imong pamilya, Brother Albert Faborada, Brother Jude Aranas, Brother Roy Arcelias, Brother Aljo Delfin, Brother James Salvacion, Brother Jong Remigoso, o sa man pa nga mga kaigsunan or mga kahigalan nato nga mga salesman, Brother Rodel, usab atong higala usab nga nagapataligog usab sa atong programa mayong pagpabinaw kaninyong tanan uban sa imong pamilya. Kamong tanan karon mga kaigsunan nga nagasunod sa among programa, kalakip na kamo sa among mga gipanimbayan. O ninihigiyon na karon mga kaigsunan, ihatag ko kamo sa pagpaila sa kauban nga ebanghelista o ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalangan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ako lang mga pagpangamusta o mga pagpasalamat sa atong mga kaigsunan sa pagtulong ng BCM nga nagsuporta ning atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug ako pong mga pagpangamusta nila ni Sosimo Telebreco, kang Demol Telebreco ug kang Jonas Estofia ug kang Bernabe Telebreco nga sila nga mo'y nagsuporta sa radyo natin sa DYAA radyo natin Cebu, sa Butong Pinamungahan Cebu. O nini karon nga higay na mga kaigalaan mga kaigsunan, ako kamong ibalik sa kauban nga ministro. Brother, ato sa gitimbayan no ang kauban karon sa studio, Brother Dever Rizaba, atong igsoon nga dunay ano sa nga pag-obserbar karon sa atong programa. Og niligayon na dili nito makauban ang atong Executive Vice President Brethren Reverend Charlie Eugenio tungod kay dunay sa importante gihapon nga asikaso busa kita lang gihapon mo iyang gitahasan dinhi sa pagpadayon sa atong programa aron nga kahatagan o katinawan o ingon man sa pagpadayag sa doktrina dinhi sa pagtulunan sa PBCM. O ngayong mahibaluan brethren sa mga naminaw nga ang doktrina sa PBCM magitudlo ni Master Dedicanato niya nakita sa pagpangalagad sa ikatulong dakong hugna sa kapanahonan sa pagpangalagad sa Espiritu Santo na sanglit sa pagtudlo ni Master nabahin man sa tulo ka dakong panahon ang pagpangalagad sa Dios o nang pagpangalagad sa Dios brethren bako tong panahon sa Israel nga katawan ang ilang gialagaran mao si Hioba. Ikaduhang dakong panahon brethren sa pagpangalagad mao ang pagpangalagad sa katawang iglesia, sa katawagan iglesia ni Kristo nga ilang gialagaran mao atong Ginoong Hesukristo. O nya ikatulong dakong pagpangalagad sa pagtundo ni Master Dedicanato diha na sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Pero nini nga atong bulaton sa pagsangyaw sa kamatuoran dili kalimod nga duda gimusupak kailangan gyud magsusupak sa kamatuoran brethren. O sa nanini ang isupak sa doktrina sa PBCM, kining pastor sa Sabadista, Mitchell Bendilio. Ato ning gitagag pagtagad kanunay, alang sa mga nagsunod nga mukabat na sa mga tulo ka tuig ang atong tulo ka bildo niini tungod kay siya man gid mo inay katakos gyud nga miatake og ni hatag og mga pagsupak sa atong doktrina sa PBCM. Busa katungod na niya nga musupak, hindi man siya magtotoo, katungod usab nato ang pagdepensa sa iyang mga pagsupak. Gawas pa ni supak, aduna pa yung mga pagpanamas tamas, mga pagbugal-bugal. Ang ato unta dinhi kun unsa man ang doktrina nga i-present sa matag pagtulunan sama kanamo nag-present mi nga dunay tagibasyan brethren sa Biblia nga mga teksto tagna mao unta iyang taga pagtaga dili kay dininas katumanan tungod kay nagtudlo malagitag katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao atong gitudlo diha sa atong magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. Pero masubo ta nga si Master nga mo'y katumanan nga atong gipaila mo ni pirmi niya takihon dili na ang doktrina sa basyanan sa pagpakatao sa Espiritu Santo na usa nga yang gisupak kini nga atong gisaulog nga birthday anniversary sa atong magtutudlo o bisan pa ang death anniversary hindi man ikalimod ang atong magtutudlo di pahulay man niadtong September 26, 2004. Unya ang iyang pagkatao po sa material sa iyang katumanan niadtong December 29, 1939. Karon si Master na aman sa pagpahulay na brethren pero atong gidumdum gyapon kanunay ang iyang gitawag nato og kining birth anniversary. So gisupak ni Mitchell Bendilio kay violation daw sa Biblia nga birthday ang usa ka patay. Na si teksto pod nga gigamit pero mo lagi na iyang ipamugos ning teksto bisan wa na lugar muhaom sa ang iyang paghubad nga wa muhaom sabot ipasabot sa Biblia. Karon sa mga nanglabay natong programa atong gituyo nga atong ipabati o atong i-flash sa screen ang iyang hulagway
aron nga may baluan nga kinagtawhan na mo ning iyang dagwan mo ginihimog atake sa atong pagtulunan sa PBCM labi na sa atong magtutudlo. Unya atong nabatian, malipay daw siya nga i-plus permi sa screen ang iyang hulagway. Matod pa niya basin kuno og ngadto-ngadto mahalin siya tungod sa atong gihimo nga pagbutang sa screen diya sa TV screen sa iyang hulagway. Atong ipakita og atong ibabati engineer ang iyang pamahayag nga matod pa niya malipay siya nga ibutang ang iyang hulagway dinha sa TV screen. Basin pa kuno og mahalin siya. Abot kinsa po mo palit. Ato pa binawan. Kaya kana bitang mahalin brother, mama mo palit. Na og mupalit ka sa to panahalin ang butang nga imong gipalit. Namatod pa niya basit mahalin kuno siya. Sa to ba mo palit. Na ang butla, di ba ka akong dimalas o mo palit. Yeah. Mahitungod na lang yun sa patay. Okay. Ni ako nga kwan ba? Diehard listener. Nya, binisayon na patay gahi. Happy BCM ba? Wala na ko sir kwan sir, wala na gibutang akong picture tapat sa ilang Espiritu Santo pike no. No, nindot unta to ganahan ko ato. Madugay. Basig mahalin na ta madugay ani. Tong picture gising butang diha sa video, no? At atong tema na lang kaigsunan. Atong debate, mga kaigsunan nga tipik lang siyang pamaya gaganahan siya. Mingaon din siya brethren og di makita ang iyang hulagway sa screen kay matud ba niya ganahan siya nga ma-plus ang iyang dagway sa screen kay basin kuno og mahalin siya. Ato pa dunay mo palit. Munagingon nga og mahalin man galing dunay mo palit. Sus pagka di malasa na lang intawon kung do naman panalitan mo palit. Nakaroon dugang niyang gibuhian brethren, iyang gibalikan og hatag komentaryo ang nakasulat sa Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 5 ug 6. Iyang ibamugos ba nga violation gyud nga ang patay birthdayan. Atong ipabati engineer ang iyang dugang mga pamahayag ni Pastor Bendilio kay dinhi may magpasikat sa among mga pagtubag para ang mga naminaw makatimbang-timbang sila kung kini bang iyang paghubad husto ba gyud o baka ni ka tinulubagbag ang maong pagpamaagi sa paghubad niya nga ang mga patay di naging kuno birthdayan kay violation sa Biblia kung mag-birthday patay. Atong paminawan ang iyang tingog. So nan adto na ta. Ang ngayon bang birthdayan ang patay? Kaya mo man sige good in taon og depensa sa atong mga friend nga PBCM kay ila mag-birthday ng ilang Dios Espiritu Santo nga piki ra bagod kay palahubog ug sa kato nga dagag bayi ug sa to debako pagod mas tarong-tarong pa ko gamay binuhatan. Ecclesiastes 9:5 ug 6. Ecclesiastes 9, 5 ug 6. 5 ug 6. Kaya ang mga buhi nasayod nga sila nangamatay apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. 6 nagaingon maingon man ang ilang usab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina nawagtang sa kanhing panahon ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Napabaybahin ang mga patay? Biblically? Munang, og atong sundon ng Biblia, Sister Lab, wala nang death anniversary. Wala, Jud. Wala, kaya nabahin mo na, alam mo na namatay. Munang wala tay November 1 ug November 2, All Saints ug All Souls Day. No, wala Jud. ta ana kay alam mo na sa Halloween, wala na Brother Lance, kaya alam mo na sa patay, violation na sa Biblia. O, paganism na siya. Ikaduha pagod, wala pag, kanang birthday ng taong namatay na, sabot ang kabawal. Anya, kabalo ka ganihan mo ni ilay gamit nga Biblia version. Ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga Biblia mo ni nga version. 9:5, basahan niya sa 5 ug 6. 9:5 ug 6 diri nag-ingon ang tawo buhi nasayod nga mamatay siya. Apan ang patay walay nahibaluan. Wala na sila'y ganti nga madawat ug malimta na sila. Nawala na ang ilang gugma, kasilag ug kasina. Ug wala na sila'y labot sa tanang na nga kahitabo dinhi sa kalibutan hangtod sa hangtod. Wala na jud sila'y Wala na yun, di ba? pagkahibalo. Kalimtan na sila. Sa ato pag minsan kalimtan na, ang birth o di mong birthdayhan, wala ni mo nalimte. Wala ni mo kalimte. Okay. Atong bati mga kaigsunan ang iyang pag-counter sa among pamahayag iyang ipamugos gyud ang nakasulat sa Ecclesiastes Kapitulo 5 versikulo 6. Unya
Iya pong gibasa, ang gibasa na mo sa dugang pagpamatuod, nga pambasahon sa laing bersyon, ang Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 5 ug 6, sa ang pulong sa Dios, kanang Ecclesiastes, magwawali naman na, brethren, no? Basahon ko lang, kay pabor ko naman, ang Biblia nga gitawag, ang pulong sa Dios, Ecclesiastes, o kung magwawali, Kapitulo 9, versikulo 5 ug 6, gingon sa pagpahayag sa Biblia, sa ang Biblia, ang pulong sa Dios. Sa tinuod, nasayod ang buhi, nga tao nga mamatay siya, panang patay, walay nahibaluan. Wala na siya ganti nga madawat ug malimtan na siya. Nawala na ang iyang gugma, kasilag ug kasina, ug wala na siya labot sa tanang nagakahitabo dinis kalibutan hangtod sa hangtod. Mao na atong gi-emphasize kakining pagpayag ni Haring Salomon, mga igalag, mga kaigsunan, dili address ngadto sa mga buhi. Dili address kanatong mga buhi nga dili nata manginlabot sa patay, nga dili nata muhatag bahin sa patay, nga dili nata muhinumdum sa patay. Dili na address sa mga buhi. Kita nga mga buhi ang pagpahayag ni Haring Salomon ni ana. Kundili ang iyang pag-address ana sa patay mismo, nga kung mamatay sila, mawala ang ilang handumanan, wala na sila'y bahin, wala po sila'y labot, sa bisan unsang nagakahitabo sa kalibutan. Atong timanan, nga lahi ang pag-ingon nga walay bahin, o lahi ang dili bahinan. Lahi ang pag-ingon nga wala na sila'y handumanan, sa dili di mo tagaag paghandom. Lahi na siya. Lahi ang walay handumanan, lahi ang maghandom. Kinsa may muhandom? Ang mga buhi. Kinsa may manginlabot sa mga patay? Ang mga buhi. Ang mga patay may giadresan niini. Nga wala na sila'y bahin. Nga sa laing hubad, wala na sila'y labot kung unsa ang nagakahitabo sa kalibutan. Kay kung atong tugutan ang sinabtan ni Pastor Bendilio nga wala nagay paghinumdom sa mga patay, bisan ang hustong paghubad, sila nga mga patay, walay handumanan, dili ka hinumduman. Sa ato pa di ay, kung kini di si Pastor Bendilio, brethren, kung doon na siya mga relatives nga nangamatay na, doon ay magsusi nga tao, Pastor Bendilio, unsa man to yung mga binuhatan, adtong imong parinting nga nangamatay, inunta lang siyang lulog, basig na pa ni ginikanan, lulog-lula. Assuming lugar nga wala na yung lulog-lula. Kung doon ay mga tana, unsay binuhatan, kanus na tao, kanus apod na matay, di na, siper na ang ba ni Mitchell Bendilio. Dili na niya. Kaya kung iyan ang ihatag ng detalye, dumdum na na. Di ba? Sa to pa wala na. Ikaduhang punto, grabe man ka Bendilio ng atake sa among magtutudlo, nahibalo man ka sa adlaw, sa natawan sa among magtutudlo, o sa adlaw nga ipahulay sa ang among magtutudlo. Kung kana imong isulti, di ba pag dumdum na? Kung kana imong ipayag, di imong gidumdum dahil ang adlaw natawan sa among magtutudlo, di violation ka karon sa Biblia. Tanawagan niyang imong sinabtan. Mao na diha, maila nato kung kinsa ang nakabaton og magtutudlo nga piki. Na kanang kami nga imong giingnan nga nakabaton og Espiritu Santong piki, si Master nga naman nga maka-explain man mi sa hustong hubad sa Biblia. Na ikaw nganong di man lagi ka makahatag o gustong pag-explain sa Biblia. Kaya kung mauna lagi, akong giingon, di na nimo i-mention, tanan pang mga nangamatay, bisan kinsa pa diya, nga naasakop sa imong panimalay. Kung mo-mention ka na, pagdumdum na na, ikadua, dili pod, kay mo dumdum kag patay, adto na pod di mo dumdumon, ang pagsaulog sa birthday sa patay, kanang gitawag birth anniversary, nga imong iatol pod ang pagdumdum, kanang birthday niya, or anniversary niya, dili pod. Tanang panahon pod di ka mo dumdum, mamay pasabot, nawala ang ilang handumanan sa mga patay, dili bot ipasabot nga dili na sila dumdumon. Nga naman, kasi sa Biblia na may pagdumdum, kung may mabasa sa Biblia nga way pagdumdum, husto ka sa imong sinabdan. Pero mga tinunan ba sa atong Ginoong Jesucristo, bradrine, wala bagid sila pagdumdum, bradrine. Nga haron nga mo sumada ang prinsipyo ni Pastor Bendilio nga violation good kung magdumdum kag patay, labi nag mag-birthday kag patay. Kining Ecclesiastes, wala ba ni magisgot og birthday? Wala po di magisgot og death anniversary, wala po di magisgot og birth anniversary, pero gidriban ni mo Bendilio, nga basta gani mag-birthday, dumdum na. Nakaroon sa Biblia ba, brethren, ang mga alagad sa atong Ginoong Jesucristo, wala na bagid sila gihimo nga pagdumdum sa mga nangamatay, brethren. Doon na gigihimo ng mga dumdum sa mga pangulo. Dinis sa Hebreohanon Kapitulo 13, versikulo 7, hindumi ang inyong mga pangulo, sila nga kaniadto na nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios. Plandungan ninyo ang gisangputan sa ilang kinabuhi o gawatan ninyo ang ilang pagtuo. Wala ba pagdumdum radyo ng mga tinundan sa atong Ginoong Jesucristo, particular si Apostol ka si Pablo?
sa panahon sa Ginoong Oh? Ginoong Kristo adunay gibuhat nila pagdumdum sa mga pangulo. O klaro kayo, hinumdumi ang inyong mga pangulo. Sila nga kaniadto na nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios pagkagamiton nga kaniadto past na. Kinsa man ang pahinumduman ni Pablo kadtong mga pangulo. Namo lagi pagdumdum. Ano yung karon sa birthday na? Awa ta mag-gisgot birthday kay ang Ecclesiastes dili man birthday ang gisgotan di na. Dumdum na. Malay mo kining pagdumduman nila dili birthday pud eh. Wala ginag-birthday. Pero mo question ka birthday na. Awat tas birthday. Ang imo manggingon gud Pastor Bendilio, bawal nga pagdumdum, violation kun dumdumon nimo ang patay. Tanawa ron. Di karon nakig kinira ba siya brethren kay moingon na ba siya alagad siya ni Kristo? Kung alagad siya kang Kristo, alagad siya ni Kristo, kauban mo ni apostol nga si Pablo. Kung kauban mo ngano man nga lahi man kag sinabdan kang Pablo, tungod kay dili mo kauban. Kay si Pablo legit, genuine nga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Samantalang ikaw piki ka nga nagpakarong ingnon tao ka sa atong Ginoong Kristo. Mo na tinuod. Prangka-prangka nga pagkaistorya. Gawas nga ang mga tinun-an brethren, partikular si apostol nga si Pablo ilang gidumdum ang mga pangulo nga nang labay na kaniadto nangamatay naman na sila gawa sa mga pangulo kinsa pa ang gidumdum sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo sa pag-explikar sa tinun-an ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo brethren sumala sa Biblia Aniya nga adunay paghinumdum gawa sa mga pangulo napagi ilang gidumdum kinsa si Ginoong Kristo. Dini sa ikaduhang Timoteo, kapitulo 2, versikulo 8, hinumdumi si Jesucristo nga nabanhaw gikan sa mga patay, nga kaliwat ni David, sumala sa wali sa akong maayong balita. Ingon si Pablo, hinumdumi si Kristo nga nabanhaw gikan sa mga patay nga kaliwat ni David sumala sa giwali sa akong maayong balita. Ningon din si ningon din ni si Bendilio nga, si Kristo man ang pahinumduman kay nabanhaw man gikan sa mga patay. Unya sa pagsulti nila niini, si Kristo nakikuban pa nila, di ba wala na to na sa langit? Wala na. So doon na sila pagdumdum. Ang punto, matud pa ni Mitchell Bendilio, why pagdumdum na sa patay? Na. Gawa sa mga pangulo, gidumdum nila ang atong Ginoong Kristo, gidumdum nila diha sa pagabanhaw niya gikan sa mga patay. Gani ang mga tinun-an sa unang panahon nga mga propeta brethren, ang mga tinun-an ni Kristo doon na po gyapon sila pag-recall, pagdumdum sa mga binuhatan sa mga propeta kaniadto usa na si propeta Job. Gani ang ilang gibuhat brethren, ilang gitagaag pahalipay ang kadtong mga propeta nga na nag-alagad sa Dios, nagbudlay o nag-anto sa ilang kaugalingon. Nabasa sa Biblia, brethren? Doon na. Dini sa Santiago, kapitulo 5, versikulo 10 ngadto sa 11. Mga igsoon, ingon nga pinag-ingnan sa pag-antos o pagpailob, palandunga ang mga propeta nga na nagsulti tungod sa ngalan sa Ginoo. Tanawa, ginahimo ta ang pagpahalipay kanila nga na nagpakaantos, nakadungog kamo may tungod sa pagkamanantoso ni Job, og nakita ninyo ang katuyuan kaniadto sa Ginoo, unsa gyud kamapuanguron o kamaluluyon sa Ginoo. Tanawa gawas ng apostol nga si Pablo nga alagad sa atong Ginoong Kristo, si Apostol Santiago, usa doon na po'y pagpahayag sa Biblia mahitungod sa mga pag-antos o pagpailob. Matod pa nga gihimo nilang panag-ingnan sa ilang kapanahonan. Matod pa ni Apostol Santiago, palandunga ang mga propeta nga na nagsulti tungod sa ngalan sa Ginoo. Tanawa, matod pa ni Apostol Santiago, ginahimo ta ang pagpahalipay kanila nga na nagpakaantos. Gawas nga gidumdum, gitagaan pagpahalipay ang mga propeta nga nagahimo sa mga pag-antos o pagpailog diha sa ilang pagpangalagad sa Ginoo nga gihimo gani nila sa ilang panahon diha sa pagpangalagad kang Kristo. Ingon nga panag-ingnan, gitagaan pa nila pagpalipay. O di na pagdumdum, o di nasay pa nimo ang imong pagsabot, ang imong paghatag ug pagsupa sa amo ang gihimo nga pagsaulog sa anniversary sa among magtutudlo, ma-birth man or ma-death anniversary man.
Guban po nga mga pagtulunan doon na gipabati na nato bisan pa ang iglesia nga gitukod ni Felix Manalo doon ay pagdumdum og pagsaulog sa birthday ni Felix Manalo. Bisan pang gobyerno na ay pagdumdum pagsaulog sa birth o death anniversary o sa naniyan ng gidumdum ang bayaning Dr. Jose Rizal. Gani sa unang panahon, brethren, Oo. ang mga alagad sa unang panahon, ang mga nangalagad o gitawag og tao sa Ginoo sa dihang nangamatay sila, gilubong sila, haron gyud madumduman sila nga kanang mga tawhana nangalagad sila sa Ginoo, butangan ang ilang lubnganan og monumento para pag ila nga kanang nalubong diha nag-alagad sa Ginoo or tao sa Ginoo. Hayong prueba, brethren. Niya din ni Brother Ronnie Dennis sa ikadawang hari, Kapitulo 23, versikulo 17. Unya siya bingon, unsa ka ng monumento nga akong nakita, og ang mga tao sa syudad mingsugilon kaniya, kana mao ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Huda, og nagpahibalo nining mga butanga nga imong nabuhat batok sa laran ni Betel. O, tanawa sa unang mga panahon, ng mga tao nga dunay nangalagad o Ginoo. Tao sa Ginoo, sa diyang namatay, ang lubnganan, butangag monumento. Para unsa man tong monumento? O, di gyud to siya maiwasan nga pag-abot. Makita to nimong monumento, miyong kauy, mao ni siya ang tao sa Ginoo, nangalagad o Ginoo. O, di madumduman nimo, kinsa man ang tawana, nalubong diha. O, makaricall ka. Alagad na sa Ginoo, tao na sa Ginoo, sumala sa gibasa sa kaubang ministro sa diyang nangutana dunay nangutana unya siya mingon kana unsa kanang monumento nga akong nakita ug ang tao ug ang mga tao sa siyudad sulti kaniya kana mawang lubnganan sa tao sa Dios. Nawa gitagahan man ganin nila importansya ang lubnganan sa tao sa Dios gibutangag monumento. Wapoy kalainan sa ato ang gobyerno nga ang mga tao nga nakahatag contribute sa atong gobyerno mga bayani unsa pa diya buhatag monumento kay panahon nga do na sila'y moabot ang ilang anniversary madit magmabet madugduman nimo nga unsa day ang ilang mga nabilin nga mga ligasiya kanato nga mga buhi busa na saypan. Allergy na ba na siya kung ato nang i-apel diri ang mga kalihukan daw kuno sa gobyerno din sa doktrina. Kay matod pa niya dunay separation sa state of the church. Wa man tay supak ana. Pero ang punto ba nga imong gigamit nga teksto sa pagsupak sa among gibuhat dili mao ang imong pagsabot. Kay miyong kag dili na hinumduman sa Biblia dunay paghinumdom. Og dili na tagabahin sa ipananimo kay kanang gingog sila nga walay bahin ang nangamatay. Dili na address ni Solomon sa mga buhi nga ayaw na ninyo tagayag bahin ang mga patay. Wala giingon ni ana. Ayaw na ninyo panginlabuti ang mga patay. Wala giingon ni ana. Nakaron di ba wa matukma sa kasulatan ang imong paghubad bindilyo sa pagsupak dinhi sa pagtulunan sa PBCM sa among magtutudlo nga among gisaulog ang anniversary birth ug ang date anniversary nga imong ginganlag Espiritu Santong piki nang ano man nga kami gitudluan na gini master nakahatag man nagigtukma nga pagsabot sa kasulatan. Naunsa ba ang giingon sa inyong basahon nga kun ang usa ka gingon nga ang pagtulunan nga mini kining giingon nga basta dili makapasibo sa kasulatan gitawag ra ba nagpagtulunan sa mini nga Kristo. Dili na kinahanglan nga mag-angkon ang usa ka pundok nga Kristo. Sama lugar sa pundok ni Pilimon Riambonanza nga Kingdom of God nga si Pilimon Riambonanza nag-angkon nga siya sa Kristo, si Ruben Ecleo Senior sa Dinagat nga iyang pagtulunan PBMA gipamatud-an nga siya sa Kristo, uban pa si Kibuloy nga karon naa pa nagtagautaw pa Kristo siya kay nag-claim siya nga Son of God sa Biblia ang Son of God si Kristo man nya dili na kinahanglan nga imong itumbok nga mini manggod ang ilang Kristo kay nagtudlo sila Kristo dili na. Tungod kay kamoy nagpahayag Mitchell Bendilio nga pagka dili gani matukma sa kasulatan ang imong mga pagpahayag gitawag ka inyong gipahayag nga mao na ang pagtulunan sa mini nga Kristo. Basahon ako brethren, datay pwede i-plus sa screen na engineer ang ilang libro nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon. Kay basahon ako mga hitabo sa katapusang panahon. No? By Eileen Goldwhite sa pahina 129 gingon ang mga pagtulunan ining mini nga mga Kristo o doon na kuno'y pagtulunan sa mga mini nga Kristo dili tukma sa kasulatan. Tanawa kinsa karon
ang nakapahayag nga dili tukma sa kasulatan, o walain kining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio. Unya sa kuno'y tawag sumala sa inyong libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite, gitawag ka nag pagtulunan niining mini nga Kristo dili tukma sa kasulatan. O, tanawa, di ikaw karon diay mo'y naay magtutudlo nga mining Kristo. Ano man, kaya di man gyud pud ka tinuod nga alagad sa atong Ginoong Kristo. Ang imong agalon mauman si Ellen Goldwhite. Ha? Unya, kini imong agalon nga si Ellen Goldwhite, dili gani nimo ang kunon nga propeta. Munang nahibong ta, ngano man nga nagpabilin pa kadiya, ngano wa man ka gi-expel diya sa Sabadista. Ngano man, ningon ko nga wa ka gipalagpot dina, wa ka gi-expel dina. Tungod kay ikaw nga usa ka pastor sa Sabadista, mao may ni kontra sa inyong doktrina. Unsa man inyong doktrina? Si Ellen Goldwhite gila sa mga Sabadista nga propeta din sa SDA. Pero unsa imong pamahayag, ni challenge pa ka. Ha? Ni challenge pa ka Bendilio any preacher nga makapamatud nga si Ellen Goldwhite propeta. Akong ipabati, i-flash palihog ang hulagway ni Mitchell Bendilio, engineer sa screen, kay malipay ra ba ni siya nga ang iyang hulagway ibutang sa screen kay matod pa niya sa atong nabati. Yawat na lang basig dunay mo palit. Kay matod pa niya, may na lang basig mahalin ko ani. Kung mahalin dunay mo palit. Atong paminawan ang imong challenge, then ato na yung tukion kini. Kung kini bang imong gibuhat, dili ba ni nga nagsupak-supak ka sa inyong doktrina? Atong paminawan. Hindi oga ano religious preacher na maka-prove sila libro ni Mrs. White nga ni angkon si Mrs. White na siya propeta. Wala yung babasa. Ang doon na may nagtudlo niya na igsoon, yan ang konklusyon. Ang doon na may nagtudlo niya na igsoon, yan ang konklusyon. Tiyaw mo na. Challenge pa siya mga mahal nga tigpaminaw, Bradrini, any religious preacher nga makapamatod nga si Mrs. White, propeta. Why mabasa daw sa mga sinulat ni Mrs. White? Kung doon naman kuno'y mabasa, matod pa niya, ila-ila ra na. Nakakaroon na. Tanawang ta, kung doon na kuno'y mabasa, ila-ila ra na. Sa basahon ba nila, Bradrini, wa bagyod nila pamatod nga si Ellen Goldwhite, propeta? Kining maong basahon. Kung ato ning tukion gyud sa sinugdan, dugay naman nga mga basahon nila nga gipakanaog diya sa Seventh-day Adventist Church. Siguro wa pagid mataw ning pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio nining ilang librong gitawag og lagda. Basahon, lagda sa pagtuon sa Biblia. Gamitonon kini sa tanang mga pastor sa SDA kung dunay gusto nilang pasabton sa doktrina sa SDA og ilang membrohon. Nakaron, niingon si Mitchell Bendilio kung doon na may basahon nga nag-ingon, nagtudlo nga si Ellen Goldwhite propeta, ila radaw ka na. Brethren, Oo. unsa may mabasa nato sa maong ilang balasahon? Anya atong pagbasahon kining lang basahon nga lagda. Unya sinulat ni Ellen Goldwhite. Lagda sa pagtuon sa Biblia. Oo. Pahina, Pahina sa 61, aday pangutana diri dinhi sa numero 8, ngadto din sa 9. Unsay giingon mahitungod sa pagpamatod ni Jesus? Unsa man? Tubag. Bugna 19 ang espiritu sa tagna. Busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. Nagisgot diri brother Ronnie nga kinahanglan kuno nga katapusang iglesia adunay manalagna. Unya, kanang katapusang iglesia ra ba, giklaim na nila nga sila na mawang Sabadista ang katapusang iglesia. Pero matod pa sa gibasa mo, brethren, kinahanglan nga dunay manalagna. Kinsa ang ilang gitudlo nga mahimong manalagna diha sa katapusang iglesia. Anya ang tubag ni brother Ronnie dinhi sa 9, pangutana gyapon. Pangutanag tubag yapon, Oo. brethren. Ang iya sa pagtagna gipaila sa mga Adventista del Séptimo Día. Gipaila ba? O Balika. ang iya sa pagtagna gipaila ba sa mga Adventista del Séptimo Día? Question mark, dako kay pangutana. Oo. Ang tubag, brethren. Ang sa itubag, oo, si Mrs. Ellen Goldwhite gila nga nakadawat ni hiyasa nga mulugar kini manlagna. Ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato nagdala sa matod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matod nga manlagna to ana. So palpal na sa Biblia. Kung gamito ng iyang termino, mga kung paminaw niya makapabor siya, mayroon siya, tuana!
Naulo sa Daon sa man basahon. ningon man siya brad din, kung doon na may mga balasahon nga nagtudlo nga si Mrs. White Propita, ila-ila ra nakaroon kay balasahon man ni sa mga Seventh Adventist Church. Di ba Seventh Adventist Church ka? Bilyo? Ilagi ng basahon. Basin og gusto na gyud ang mga Seventh Adventist nga motawag nimo offshoot. Basig wala Ano man? siya nakatultol Di naman ka mo uyon nga si Mrs. White Propita sa Sabadista unya ang inyo ang libro or balasahon gihugpungan man sa mga Seventh Adventist Church nga ang katapusang iglesia dunay manalagna nga ang manalagna nga gibutang ninyo diha nga nakadawat nakakuha sa iya sa pagpanagna mao si Eileen Goldwhite o nagisupalpal na nimo ang kinatibuk-an sa Sabadista o SDA sa pag-ila nga si Mrs. White Propita or manalagna unsa pa nga balasahon kay ni-challenge ka kung doon na may mga basahon nga nag-ingon nga si Eileen Goldwhite Propita ila-ila ra na aniya na pod Eileen Goldwhite gikan sa kasing-kasing aniya dili ni gikan sa kasing-kasing ni Pastor Bendilio ha gikan ni sa kasing-kasing ni Eileen Goldwhite ang uluhan sa mga libro brethren o balasahon gikan sa kasing-kasing ni Eileen Goldwhite Oktubre, Nobyembre, Disyembre 2011 kini nga gula basahon na to sa pahina 3 giyon na giyon sa pagpahayag ko sa Episo 4:11 naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga mga gasa sa Espiritu Santo mga apostolis, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor o mga magtutudlo ang mga Adventista nagtuo nga si Eileen Goldwhite adunay gasa sa pagpanagna o hiya sa pagpanagna gasa sa pagpanagna apan ang iyang kinabuhi og pag-alagad naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usa dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang nagsulat siya si Eileen Goldwhite kaniadto ang akong buluhaton matud pa niya nagalakip sa buhat sa usa ka manalagna o Mrs. White ningong kaway mabasa nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propita pero nining mangbasahon gikan sa kasing-kasing nag-ingon si Mrs. White ang akong buluhaton nagalakip sa buhat sa usa ka manalagna karon to ana pod lain na pod nga pagkasupalpal nimo any preacher o nga makapamatuod nga si Mrs. White propita og doon na may mga balasahon nga nag-ingon nga si Mrs. White propita ila rana okay labot sa to ba di ka Sabadista nga nung mga gisipa sa Sabadista nga may expulsion of member sus kung kuan pagyud kining ug ako'y usang kining mga usang opisyalis sa Sabadista i-expel ka na nako pero di man ta Sabadista pero unta to pero tingala ta brethren nga nganong gipadayon man ni tagag aksyon Na mao. basin po siguro nga ningon po siguro ubang mga kadagkuan padayon dai Bitsig Bendilo atakihan ang BBC sa walay pagpanglili ang pag-atake ni Bitsig Bendilo diri kanato nakaguba sa ilahang imahe o doktrina sa Sabadista nakaron gawas nga ang mga balasahon nagpamatuod nga si Mrs. White Propita high-tech naman ang panahon brethren internet teknolohiya sa atong internet high-tech na ang Sabadista doon na sila website sa internet na sila website ha asa na to makita kung tanaw na to ang ilang website natural ato ta Google sa Wikipedia sa Google tanaw na to karon sa website nila nagpamatuod yun gyapon ang kinatibuk-an sa mga Sabadista nga si Mrs. White Propita basahon ako data ato mananggi atong kitanaw kay high-tech naman lagi ang panahon nga sa atong technology unsa ilang gipamatuod mahitungod kang Eileen Goldwhite prophecy in the Seventh Adventist Church Seventh Adventists believe that Eileen Goldwhite, one of the church co-founders, was a prophetess, understood today as an expression of the New Testament spiritual gift of prophecy. Doon na siya espirituhanon nga gasa sa pagpanagna unsay pagtuo sa mga Seventh Adventist Church. Pag mayong ganig Seventh Adventist Church, kinatibok ka na, general, believe that Eileen Goldwhite is a prophetess, was a prophetess. Propeta man lagi. Mao gyapon na, dili day ka siguro sa Sabadista lagi. Paglain na sa imong pagka-Sabadista. Yon na kay imo man giguba ang doktrina, imo man gisupat ang doktrina sa inyong pagtulunan sa Sabadista. Nakaron brethren. Giingon sa atong nabasa sa gikan sa kasing-kasing mahiya sa pagpanagda si Eileen Goldwhite. Sa Google, doon na po siya great gift of prophecy. Kinang gift of prophecy, hiya sa pagpanagna,
equivalent na sa propita. Kaya ang propita naman may mahiyas sa pagpanagna. Lisod po, kung dili ka propita niya, mahiyas ka sa pagpanagna. Na, Mr. Babang ang kuno ni Eileen Goldwhite, manalagna ako, hindi na kinanglan. Ang iyang sulti, ang iyang mga buluhaton, nagkutob sa usa ka matuod nga manalagna, kay mahiyas sa pagpanagna. Karon, brethren, pabor ko naman ang kining gitawag nga Biblia nga gitawag St. Luke, the Acts of the Apostles, translated by C.H. Rio. Kini siya nga maong translation sa Biblia, Acts na gini, buhat ba, sa Bisaya pa, Acts of the Apostle. Atong susihon din kung doon na ba atong mabasa, nga giingon pod mahiya sa pagpanagna. Aron, atong maparihaan si Eileen Goldwhite, nga doon na siya hiya sa pagpanagna, kung mahiyas ka sa pagpanagna, propita, gid ka, di kinani mo ikalimot. Basahon na to. Acts chapter 21, verse akong pagabasahon 8, ngadto sa 9, gingon. The next day, we left Ptolemais and reached Caesarea, where we went to the house of Philip the evangelist, one of the 7, and stayed with him. He, kato si Philip, he had 4 unmarried daughters with the gift of prophecy. Kung sa Cebuano na, brethren, palihog pagbasa, sa buhat 21, 8 o 9, kung yun sa pagpahayag, ang gibasa ko sa C.H. Rio translation, translated by C.H. Rio, ang Acts chapter 21 verse 8 and 9, nga matod pa nga kini si Philip, nga usa ka ebanghilista, aduna kini siya upat ka mga wala maminyo nga mga anak nga babae nga dunay gasa sa pagpanagda. Basa sa King James Version kung sa ang pagpahayag, brethren. Aniya gingon, og sa pagkasunod nga adlaw migikan kami og nayabot sa Cesarea og didto misulod kami sa balay ni Felipe nga ebanghilista, ang usa sa 7 og mipabilin kami diya kaniya. Og kini siya may upat ka mga anak nga dalaga nga nanaghimog mga propesya. Na naghimog mga propesya sa C.H. Rio nga translation, dunay gift of prophecy. Si Mrs. White, sa gibasa ta sa ilang librong gikan sa kasing-kasing ni Eileen Goldwhite, may gift, may gasa sa propesya. Sa Google, si Mrs. White nga gitawag, giila sa mga sabadista nga propita, may gasa pod may gasa sa propesya o gift of prophecy. Nasa Biblia, doon na po giingon nga, gift of prophecy, nga sa gibasa sa kaubang ministro Brad Rini sa Cebuano nga version sa King James, gingon ka na nga dunay giingon na naghimo og mga propesya. Natural, may gasa ka sa propesya, muhimo gikag propesya. Karon gitin-aw ba gyud ni Biblia, brethren, nga kining naghimog propesya nga sa English dunay gift of prophecy. Kinsa kato katong upat ka anak nga babae ni Felipe, kini bagyo gitin-aw nga kini sila gitawag og propeta. Gitina agad nga gitawag na propeta dinhi sa Binuhatan kapitulo 21 bersikulo 8. Sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios. Okay. Ngadto sa 9 ang gingon, pagkasunod adlaw milawig kami padulong sa Cesarea. Pag-abot namo didto miadto kami sa balay ni Felipe nga magwali sa maayong balita. Ug didto kami mipuyo. Si Felipe usa sa 7 ka mga tao nga gipili kaniadto didto sa Jerusalem aron nga mutabang sa mga apostoles. Upat ang iyang mga anak nga dalaga ug silang tanan mga propita. Tanawa deklaro kini ding may gasa sa pagpanagna, gift of prophecy, propita kana. Busa kay si Eileen Goldwhite may gasa man sa pagpanagna, gift of prophecy, di propita, biblical. Inyo pagyud nga website ng kinatibukan sa Seventh-day Adventist Church, believe that Eileen Goldwhite was a prophetess. Tanawa. Di karon. Mao nang di ikapaningala, mga higalak mga kaigsunan, ang iyang pagsupak-supak din sa pagtulunan sa PBCM, nga ngamong pagpahigayon sa birthday anniversary sa mong magtutudlo, iyang gikubi-kubian nga violation sa Biblia ang mag-birthday patay without knowing or without giving the exact interpretation sa Biblia.
nga ang sitas o teksto nga yang gigamit dili mo sumada nga ang patay dili berdihan. Imo ra man ang conclusion nga kung magdumdum, kung magberdi pagdumdum na. Unya kay ang Biblia wa man magbawal sa pagdumdum sa mga patay. Ang mga tinuna nagdumdum sa mga nangamatay. Labi na kung ang mga nangamatay nangalagad og Dios, ila paganing pahalitayan. Nakaroon balikan ta engineer katong voice clip o video clip niya kaganina katong atong gipaminawan nga unang video clip nga atong gipastar kay atong kuhaan ang mga punto dito sa iyang pagpamatud may tungod sa among magtutudlo. Okay? Atong iplastar. Atong paminawan mga higalag mga kaigsunan. Ang pahayag ni Pastor Bindilio, pastor sa Sabadista. Usa sa iyang mga pagpapatagi brother niya. Nya binisayon na patayng gahi. Ha pabisayon ba? Wala na ko sir di kuan sir wala na gibutang akong picture tapan sa ilang Espiritu Santo pikay no. No, nindot unta to ganahan ko ato. Madugay basig mahalo na ta madugay ani. Tong picture gising butang diha sa video, no? At atong tema na lang Isa, engineer, palihog ko tong isa. Yan ang patay. Kaya mo man sige good in town of defense sa atong mga friend nga PBCM kay ilang maguguberndihan ng ilang Diyos Espiritu Santo nga piki ra bagod kay palahubog unsa pa to nga daghat bayi unsa to debako pagod mas tarong pa ko gamay binuhatan. Okay, sa size. Ato nang nabati nga matud pa niya nga among magtutudlo palahubog kay naman lagi po nagsugilon nga among magtutudlo moinom radren si master moinom og beer. Conclusion dayon nga niinom man lagi si master og beer palahubog na dayon ang ilang conclusion para sa mga dili magtotoo. Di man anta bradren sa mga ebanghelyo ni master sa napas master nga atong ikauban permigid kutlo ni master bradren ang nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 nga matud pa ni master husto ra ba nang nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 nga kung atong basahon sa The Book Tyndale Translation o bisan pa sa Biblia The Living Bible, ang Ecclesiastes chapter 1 verse 9 giyon kana sa pagpayag, history merely repeats itself, ang namaw kaniadto mamauugma. Namaw na premyo balik-balikon ni Master Bradley, husto ra ba ng Ecclesiastes ang namaw kaniadto mamauugma. Karon Bradley ang pangutana asa ba ang gikumparahan o comparison ining pagingon sa Biblia nga ang namaw kaniadto mamauugma, history merely repeats itself. Anya dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15 nagaingon, kadtong diya sa kaning panahon o kana nga umalabot pa diya man sa kaning panahon o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Kini diyang giingon nga ang namaw kaniadto mamauugma, ang paris o comparison ini nganong mamauugma. History merely repeats itself, ang namaw kaniadto mamauugma. Tungod kay gipahayag sa Biblia sa pagpanagna ni Haring Salomon kay ginapangita sa Dios pag-usab kadtong ming-agi na. Amunang kay gipangita man sa Dios pag-usab ang ming-agi na, ang namaw kaniadto mamaw gyud pag-usab kay gipangita man sa Dios ang miagi na. Na sa pagpahayag sa maong pagtagna sa Biblia, nagisgot kini nga diha adunay giingon nga kadtong diha sa kaning panahon. O kana nga umalabot pa, timan-an ha, duha ka pagpahayag kini. Aduna gihisgotan nga diha sa kaning panahon o aduna po'y umalabot. Nga matud pa kanang umalabot diha daw kana sa kaning panahon kadtong umalabot o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong ming-agi na. Atong isa-isahon brethren sa pagsusi. Sa pagpahayag sa Biblia dunay diha sa kaning panahon o duna po'y umalabot nga kanang umalabot naa daw na sa kaning panahon kay ginapangita sa Dios pag-usab kadtong ming-agi na. Busa mao nang gipayag pod sa Biblia ang namaw kaniadto mamauugma. Karon susiyon ta kinsa kining diha sa kaning panahon brethren. Anya dinhi sa Mikias kapitulo 5 bersikulo 2, apan ikaw Bethlehem Efrata, ikaw nga moy diyutay nga lungsod diya sa daliwala sa mga libo nga banay sa Huda. Gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magbamando sa Israel kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon gikan sa walay katapusan. Kadto din gingon nga diha sa kanhing panahon brethren mugula dinis Bethlehem Efrata gikan sa diyutay nga lungsod diha sa taliwala nga libo sa banay sa Huda. Unya matod pa
gikan daw diha sa Huda, dunay mugula nga ni kanako nga mahimo daw nang magmamando sa Israel, kang kansang kaagi daw niya sa kagikanan gikan pa sa kaning panahon. Karon brother, kinsa ba ang katumanan nining migula sa Bethlehem Ephrata diha sa lungsod sa taliwala sa mga linibo sa banay ni Huda nga ang iyang paghulagway mahimo siyang magmamando sa Israel ug iyang kagikanan gikan pa sa kaning panahon sa walay katapusan. Kinsa ang katumanan niini brother ni? Mao ka ang atong Ginoong Hesukristo brother dinhi sa Mateo kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto 6 ug sa gikaanak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari. Tanawa dihay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nagingon hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo. Kay nakita namo ang iyang biton didto sa sidlakan og nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkanog ni Herodes nga hari, siya nakulbaan og ang tibuok Jerusalem uban kaniya og sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan og mga eskriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa igaanak ang Kristo. Og sila bingon kaniya sa Bethlehem sa Judea kay mao man kini ang naisulat pinagi sa propeta nga nagingon og ikaw o Bethlehem sa yuta sa Huda sapagkat tinuod dili mao ang labing yutay sa mga punuan sa Huda kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mo ang magabot sa akong katawan nga Israel. Busa ang katumanan sa gisgotan sa Ecclesiastes 4:15 kadtong diha sa kaning panahon mugula sa Bethlehem Ephrata, walay lain sa nabasa sa Biblia ang mga tong Ginoong Hesukristo. Karon brethren, ang atong pagsusi sa pagpahayag nga dunay may gisgutan nga umalabot nga kanang umalabot diha man daw na sa kaning panahon. Kinsa ba ang giulagway sa Biblia nga umalabot sumala sa pagpahayag sa Biblia brethren? Mao kana ang Espiritu Santo brother ni. Dinhi sa Juan kapitulo 16 bersikulo 7 ngadto sa 8 ang gingon ngani suginan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ko kay kun dili ako mopahawa matud palugan ni Kristo ang manlaban dili mo na kaninyo apan kun mopahawa ko siya akong ipadala kaninyo og inigabot na niya yang pailhon ang kalibutan mitungod sa laog sa pagkamatarong og sa hukom. Busa ang umalabot sumala sa pagpahayag sa Biblia mao kadtong manlalaban nga mao ang Espiritu Santo. Kining Espiritu Santo sumala sa pagpahayag mismo atong Ginoong Hesukristo nga mo'y gisgutan sa Biblia nga umalabot kapuli kini niya. Niya ang Biblia ang pulong sa Dios. Basahon ko ang Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako pahayag ni Ginoong Hesus. Apan kun matagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo maong ipadala sa man puli kanako. Busa ang umalabot sa tagna sa Ecclesiastes 3:15 mao ang Espiritu Santo. Unya sa paghulagway sa tagna kanadang umalabot nga gihubad na sa Biblia nga mao nang Espiritu Santo anaa po daw kuno kana sa kaning panahon. So mala sa pagpayag katong diha sa kaning panahon o kana nga umalabot diha man sa kaning panahon kay ginapangita sa Dios pag-usab kadtong ming-agi na. But ipasabot nga dunay mga nanghitabo diha sa panahon sa Espiritu Santo nga dunay nang hitabo din na sa kapanahonan sa kaning panahon kang Kristo nga masubli diay sa panahon sa Espiritu Santo kay hulagway sa Biblia ginapangita sa Dios pag-usab kadtong ming-agi na. Sa panahon kang Kristo dunay mga tao nga wala mutuo diha kaniya, mga magsusupa. Sa panahon po sa Espiritu Santo nga atong gipaila brethren si Master Katumanan naagid po magsusupak nga nagpaila usa na niini si Mitchell Bendelio. Nakaroon tanaw na to ang pahayag sa Biblia nga dunay gitagna may tungod sa mga bino nga dili na kini daitol o mainom pa sa tao or mapunta pa sa mga ngabil sa tao ang maong tagna. Tanawon ta sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo kung kining maong tagna natuman ba kini diha sa kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo. Hayan ang tagna brethren. Anya din sa Joel kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3:5. Ang pulong ni Yuba nga midangat kang Joel ang anak nga lalaki ni Pituel pamati kini kamong mga tigulang nga tawo og patalinghugi tanan kamong mga pumuluyo sa yuta nahitabo ba kini sa inyong mga adlaw kun sa mga adlaw sa inyong mga mahan sugunli ninyo ang inyong mga anak may tungod nini og ipasugilon sa inyong mga anak ngadto sa ilang mga anak og sa ilang mga anak ngadto sa laing kaliwatan. 5. Pagmata kamo nga mga palubog og panghilak og pagminatay kamong tanan nga palainom sa bino tungod sa matamis
nga bino kay kini gikuha gikan sa inyong baba. Tanawa ang tagna, mga hikalag, mga kaigsunan, ni Propeta Joel nga matod pa niya, dunay iyang pagsulti ngadto sa mga anak sa mga katawan sa Dios nga matod pa, suginli ninyo ang inyong mga anak mahitungod nini, o ipasugilon sa inyong mga anak ngadto sa ilang mga anak, o sa ilang mga anak ngadto sa ilang kaliwatan. Dunay pagpasugilon sa pamangno ni Propeta Joel niining bahina. Aun sama, sa 5, pagmata kamo nga mga palahubog, o paghilak o pagbinatay kamong tanan nga palainom sa bino tungod sa matamis nga bino kay kini gikuha gikan sa inyong baba. May pagpahayag sa Biblia nga tag na pagpugong na kini mga higalag mga kaigsunan, may tungod sa matamis nga bino nga gikuha na daw kini sa baba sa tao. Sa to padili na lugar muinom ang taog bino, gitagna ng daan. Pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, brethren, kinsa ba ang nakatuman niini niya? Sa diyang dunay mituman ining maong tagna sa Biblia. Unsa pod ang mga conclusion sa mga dili magtotoo. O gunya, kung adunay wala mutuman niining maong tagna, unsa pod ang ilang conclusion niining nakasulat sa Biblia nga may tagna nga ang bino dili na lugar mahidapat sa mga ngabel sa tao. Unsa ba gipahayag sa Biblia sa nagtuman ug sa wala makatuman? Aniya, dinhi Brother Rene, sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 18 ngadto sa 19, ang gingon kay si Juan manhi nga wala magkaon ni maginom ngani na nag-ingon sila kana siya giyawaan. Propostag ka dili. Sa pagpahayag ka kini si Juan Bautista miani sa kalibutan nagkaon og nag-inom. Kini sa basahon sa Biblia ang Katoliko ang giinom ani bino na ni brethren. Mao tong giulag sa Joel sa 1:5 nga ang bino gikuha na sa mga ngabel sa tao. Wala daw si Juan Bautista mag-inom, magkaon og mag-inom og bino. Pero unsay tawag sa mga tao kang Juan Bautista, brethren? Ilang gitawag kana siya Giyawaan. Ang atong Ginoong Jesucristo naman, brethren, unsay iyang gibuhat? Kang Ginoong Jesucristo naman, ang anak sa tao miani nga nagakaon og nagainom. Apan sila nagingon, tanawa, kana siya usa ka taong ulitan, palahubog og higala sa mga maniningil sa buwis o sa mga makasala. Bisan diha lang pagbasa na pamatud-an nato nga ang mga tao sa panahon ni Kristo nga dili magtotoo sa atong Ginoong Jesucristo. Ginganlan ang atong Ginoo Jesucristo og Ulitan. palahubog Palahubog. o ulitan. O di walay kalainan sa panahon nato, brethren, sa kang master nga atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo, ang mga dili magtotoo sama ni Mitchell Bendilio, si master nag-inom tuod og beer pero gi-conclusionan niya palahubog ang atong magtutudlo. O di sakto ang gingon ni master. Ecclesiastes 1:9, history merely repeats itself. Nga naman, tungod sa tagna nga ang kadtong umalabot nga Espiritu Santo diha man daw na sa kaning panahon, nga ang kanang kaning panahon mulugar nga ang atong Ginoong Jesucristo anaan niya na kay ginapangita sa Dios pag-usab kadtong ming-agi na. Sa panahon ni Kristo ang mga dili magtotoo ni Kristo nganlan si Kristo og palahubog. Sa panahon pod sa Espiritu Santo diha kang master, Adon ang po mga yung dili ngalan. pod magtotoo, brethren, Aduna po yung mungalan og palahubog sama ni Mr. Benilio. Tanawa. Una, kumusta man? Ha? Wa may maglisod mga mahal nga tigpaminaw sa pagdepensa sa mga atake nga gihimo ni Mitchell Bendilio og dili pod na mo'y nakaguba sa doktrina og nakapahimong dili kamatuoran sa PBCM tungod sa iyang pag-ingon nga ngamong magtutudlo palahubog. Ang amo diha Mitchell Bendilio, Dios Espiritu Santo ang among pagpamatuod sa among magtutudlo nga nagpakatao. Ha? Busa, may tagna kami nga gigamit sa Biblia, kay di man gyud kamutuok ha di ay nga mataw ang Espiritu Santo, supaka ang teksto nga among gigamit. Daghan na namo nag-challenge nimo. Ecclesiastes 4:15, second child nga mutindog og mupuli. Pero imo bang gitubag, wa ka mo sustain. Mo nay paningkamuti. Kay kung dili ka na makaguba ani ka sa among magtutudlo, amo gawas karon nga pamersonal ang imong gibuhat. Mga galag mga kaigsunan, napupos ng natong oras kami manghinaot ng inyong sabtan ang kamaturan. Sundin ninyo kami sa sunod Domingo. Kami manamilit na o magpasalamat kaninyo sa ngalan sa among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. Ingon man sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kininyong sa Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kinasab si Brother Rene Telebrico moingon, dagan salamat sa iyong pamina og pagtanaw og maayong Domingo kanatong tanan.